Sudungong kaanyag nga padulong unta mabati mo unya isinggit idalit ning awit sa pinalanggang subo kuyog ta manghupong ta karon ang pagpakabana ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang mabiyaan kay magtag-usang may dakong gabong ubanta sa kausaban sugo ubanta sa kausaban kauswagan pero ay mahitabo sa tapulan ug banaan busa bangon ug bakod kung busa ang imong sakop busdak walay biya ay bayanihan kinibay ang kahimsog sa batang subuanon atong unahon magtanom og mga kahoy alang sa kaugmaon kun way tubig way buhi ang kadubigan kinabuhi makabalay ang kabos gusto ng pagantos hanggang sa paglaom karon yeah. Ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang mabiyaan kay matag-usang may dakong gahom ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang mabiyaan kay matag-usang may dakong gahom ubanta sa kausaban sugo ubanta sa kausaban sugo mag-ubanta sa kausaban May buntag mga higala nya, may udto pagyud mga higala. Nya mayong udto ug maayong pagpaniudto ninyo. August 16 adlaw Miyerkules mga higala, laing adlaw sa tong panag-uban diri sa hisgutanan uban kaninyo. Ako si Engineer Maru Buktot karong adlaw mga higala. Dugay-dugay kita nga wa ka live diri nya ganahan jud kita ini nga topic karon although late na ang atong topic karon sa paghisgot nato may kalabutan labi na gyud ining mga issue sa trapiko ug regarding sa mga balaod nun nga trapiko although dili ta sweet to ana pero sa limans na lang ug unsay atong nasabtan mao na lay atong kuan diri kay dili mangyud kay ta ingon ana ka sweet to party ingon ana nga mga balaod. Labi na karon matud pa nila sa ato ang mga taga CCTO ang kuan ko no ang balaod ko no ni mata naman so kining pagmata sa balaod karon nga giingon sa taga CCTO ato ning atngan atong bantayan kung kanus ani mubalik og katog o padayon ba ning magmata hantod sa hantod basig ni mata laning balaura panahon didto sa pagsuroy nila sa barangay Siraw. So mao na atong hisgutan karon atong tukikion, atong tan-awon ug unsa gyud ang lintunganay ining ilahang ginabuhat nga pagpamatas balaod nga didto man gyud nahitabo ang pagmata sa barangay Siraw. Wa man gyud mo mata ang balaod para diri sa dakbayan. So kana mga higala ato nang hisgutan apan sa dili pa tuguti ko ninyo pagtimbaya sa atong mga amigo. Happy man si Happy ato ning amigo. Maing buntag nimo diha Happy nya ang ato sang igagaw nga si Sir Junil Arcilla diha sa BBRC nagtan-aw karon uban ang mga yang kauban sa BBRC mga higala. So ug ang ato sang umaabot kapitan ang nagbabalik magudi sa una nga term na hurot man tong iyang tulo ka terms diha sa Barangay Apas ang atong amigo Abdik ug Kugihan nga mobalik pagkakapitan walay lain si Kap Ramil Ayuman mga higala. Mutan-aw gina nato ron. Nagtanawan po na siya nato nya ato po nang suportaan diha sa Barangay Apas mga higala. Huyog ang iyang mga konsihal, labi na gyud ang iyang konsihal nga si Matan Serena. Usan is magpapili pud nga pagkakonsihal, line up pud ni Kap Ramil Ayuman mga higala.
Ginny Otero, ang umaabot konsihal po nato sa Barangay Inayawan, nagtan-aw ron mga higala. Daghang salamat sa pagsuporta diri sa Cebu Update, ma'am. Kumusta naman ka, ma'am? Nan regards po ang amo ang kuan, amo ang amigo po nga taga Barangay Mabulo. Maayong pagtan-aw nimo diha. Daghang salamat niya. Good luck po sa imong kampanya karong umaabot. Mudagan man kuno ka pumpas atong amigo diri, mudagan man kuno ka konsihal sa diha sa Barangay Inayawan. So ang suporta sa atong amigo ana diha 101% gyud, ma'am. Sigurado nang makuyog sa imong kampanya. Mao na mga higala, no. Ubay-ubay gyud tag mga amigong nagtan-aw karon. Ato sang amigo nga si Sarah Gomez. Amiga day. Good morning Kuya Ikloy. Ining atong amiga nga dugay-dugay na pod nga wa magpakita nato. Kini si Sarah Gomez mga higala, namiga ni nato diha sa Abiliana pa sa una. Kugihan maguning mag-jogging diha sa Abiliana nya. Naka-istorya kay usahay mag-jogging man punta. So may buntag po nimo diha Miss Sarah Gomez. Sa ubang nagtan-aw nato diron diha sa Cebu, diri sa Cebu Update, maayong pagtan-aw, maayo og daghang salamat sa inyong pagsuporta diri kanamo sa Cebu Update. Ginny Otero, salamat kayo Kuya Ikloy. Kinsa man ng regards ba? Pa-mention please. Di lang ma-mention kay bugat kay ning iyangan i-mention magud. So basta amigo namon taga Mabulo, Ma'am Ginny Otero, may salamat. Ingong siya nga andam siyang musuporta og tagana sa imuhang kampanya diha sa Barangay Inayawan isip pagdagan og konsihal sa barangay. Karon mga higala, ato ning hisgutan mga higala og balik kining issue sa Siraw ba. Kini man gud may kalabutan ni sa kanang unsa man ni trending man gyud bisag asa nga social media platform, mapa Reels, mapa TikTok, mapa saingan ining Instagram, mapa Facebook, mapa YouTube, ni trending gid siya mga higala kining issue nga gibuhat dito sa ato ang mga opisyal sa sito mga higala. Kini opisyal man ito kay matod pa naay official order gyud nga gipadala ang kuan ko no, ang kadagkuan sa sitom, bit atong ilahang team leader dito para mo adto dito para mo implement atong order. Kay matod pa ang base sa order atong nakuanan na ako ni complain. Mao nang gipadan-ag tao ni complain og alas 10:30, ang ilang tao nga gipadani abot dito og alas 12. So imong hunahunaon kini dayong CCTO kung mo complain ta abtik di ay kay ni. Piting abtik ka. Makaingon ta, maayo kayo kay mo complain ta naa dayon. Liman ka na. Kaming mga ordinaryo nga tao kung moadto mi nang Siraw, suito mangyugo kay permi man ta didto kay ang atong kapika sa kinabuhi naa mangyud nagpuyo diha dapita kung diin to katong Siraw Garden, malakaw lang laktoro nimo na padung sa ubos, naara ang nagpuyo ang akong pamilya diha, ang pamilya sa akong asawa diha nagpuyo. So dool ra gyud suito. Kung amo nang daganon gikan diri sa GY padung didto, moabot ginag mga duol usa ka oras. Duol mga usa ka oras mga higalang biyahion. So kung imong basihan ang statement sa ilahang labaw sa diha sa CCTO, alas 10:30 kuno nakadawat siya og complain didto nas SRP. Pagpatawag niya complain sa tupa ay ko ina pagpatawag niya complain ni abot dayon diha ang katong iyang team pagkanda ang katong team nga iyang ipada. So ibutang tag ni abot diha sa SRP kay para magikan diha kay usually kung naatay team nga buhaton i-form to conduct ingon ana nga operation, iagi magina nilato sila og briefing. So ato ginang gitapok diha sa SRP. Diha manamanas may El Curso ang ilang opisina. So dito gikan dito sa El Curso padong dito ibutang nato natapok sila alas 10:30 man, natapok sila alas 11, gibutang nato naabot dayon sila dito dulan usa ka oras gikan sa SRP padung sa Siraw. So imong tan-awon, imong makita nga abtik gyud kaayo. Pitig yung abtik ka mga higala. Believe ko ana angay ng pakpakan ang ilang gibuhat ya ug unsa ka abtik ang ilang pag-response kung naay mo complain. Diyo tuod man naabot sila dito, matud pa nila. Kaya matod pa sa taga CCTO nga team nga ni conduct dito
nga pag-abot nila nihatag sila og warning, nihatag sila og kanang nagmiga po kanang murag ningon sila ba ni ami mo ni mao na apan matud pa sa mga tawo nga niabot didto bisan og sa ka ingon nga o kinsay sakyanan ini nga kuan kanang mo kuan kay mo kuan may violation ni ana ba i-explain violation ni under ordinance number ana ba basahan sa ordinance basahan asa dapita nalapas ang balaod gigunana ta ba basahan mingon kay kini no stopping zone diri no parking zone diri basahan sa balaod ipakita ang balaod sultian sa balaod kay bag-o gunang ni mata ang balaod pasabot kay bag-ong ni mata daghang wa masayod sa balaod mauunta na ang angay buhaton pero lahi og sukwahi ang gi-explain sa taga Sitom kay matud pa nila nagpahibaw kuno sila pero og matud pud sa mga tao dito nga naay mga mo support nga mga video ug sa ubang mga turista nga nakaabot dito og nakabideo nilargo ra sila og implement sa pagklam. Given nga allowed silang mabuhat ana. Pero imo tong tan-awon katong usa ka auto nga nagpicture, na picture nila mga duha ka dupa na to sukad sa karsada. Pasabot layo na gyud kay sa karsada. Matud pa sa ilang abogado na ako noy balaod nga stated. Kining abogadoha nila ato sa ning hisgutan sa umaabot mga adlaw kay kining abogadoha mahiman sa balaod. So karon ang balaod ato ning i-implement og sakto. Atong sundon ang balaod og kinsay angay mosunod sa balaod. Di ba? Matud pa silang abogado na ako noy 1 meter to 2 meter isment ang maong ang kana kanong public road una ka pwedeng mo parking given mauna yang gisulti naanas balaod atong pangutanon kanang tanan barangay road nakapa-implement ba na ni ana given akong barangay adlawon karsada tupad sa karsada gilargo og butang ang pagkural sa complex nalapas adto ato ninyo sa CCTO i-demolish to ninyo ang kural sa complex kay nilapas man to sa 2 meter easement nga giingon ninyo nilapas man to although dili to parking kural to siya pero nakalapas sa 2 meter easement nga giingon ninyo maunay inyong klarong pagsabton ba atong klaro nga limans nga pagsabot ba klarong pagkaistorya ang barangay road wa na mo implement ana walay barangay road labi na gyud sa kabukiran walay barangay road nga ni-implement og 2 meter easement o 1 meter easement nga igiingon ninyo nga igoan ang inyong ordinansa nga gisunod tinuod man na nganong moingon sa tanga moingon mo nga di wa ko kasabot sa ordinansya wa ko kasabot tinuod na wa ko kasabot kay ngano man naamoy ordinansang gisunod pero ang ordinansang inyong gisunod para kas barangay Siraw wa ninyo sunda ang ordinansa nga inyong gisunod para sa kadaghanan suruya sugda na to asa dapitan ng inyong gikuan imagine diha sa barangay example lang barangay Adlaon ang karsada imong tan-awon ang karsada mga higala naanay giingon ang karsada matud pa ni Attorney Hungoy diha sa CCTO nga naa ko noy 1 meter easement to 2 meter easement kuyugan ta mo taga CCTO naaman kamo diha atong sukdo ng mga karsada dito sa bukid ug na-implement ba nang giingon ninyong 2 meter easement kay kung wa na ninyo mapa-implement wa na ninyo mapasunod dako ng tamparos sa inyong balaod nga giingon. Dako ng tamparos sa inyong ordinansa nga giingon. Nganong makaingon man ko ana? Nganong makaingon man ko? Kay klaro og kita man sa mga mata. Ambot lang kakamog na suroy ba mos bukid nga kanang bukid apil man na sa gitawag nato og Cebu City. Apil na dakbayan sa syudad. Kay giapil man ninyo anang balaod, ang barangay Siraw, i-implement na dili lang sa Siraw, i-implement na nga tos tanan.
Balaod man kata. Nagsunod man katag balaod. So ato ng sundon, di ta maghinanggaw. Hanggaw man na. Abogado man kamo diya. Tawgon ta mog hanggaw. Kung di mo makapa-implement, ana para sa tanan. Kay karon pa ko kakita, nga ang public road, ang barangay road, karon pa ko kadungog nga naada nas ordinance ninyo. Naanas ordinance ninyo. Nga giingon. Giato ng tanawon ang inyong ordinance ug tinuod ba na? Atong tumano ng inyong ordinance kung naa ba na'y unod. Basig naala na'y unod paras mga pobre, paras di musukol, o paras tao nga inyohang gipersonal. Kay tungod na ay complain, balikan na to. Niabot ang iyong team ng LAM. Nangutana unsay violation, unsay tubag sa inyong team leader. Na ay nilikramo. Mao na saktong pagtubag. Mao na saktong pagtubag ninyo diha Attorney Ongoy o Ma'am Rax. Mao na saktong pagtubag sa inyong team leader. Prangkang pagkaistorya, mao man ay tinuod na hitabo dito. Di ginamuangkon ang inyong mga tao nga mao na ilang gibuhat. Ngano man, kay kung muangkon sila, mahugnag katawanan ang inyong opisina. Mao man guni. Mao ni usas rason, matod pas uban, na ay mga graduhan, na ay mga edukado nga nagtrabaho diha, gipamputbol o gipulihan anang mga tao nga ultimo pag seminar sa customer service, wa gibuhat. Importante ng customer service anang inyong trabaho. Customer service nga seminars, trainings and seminars para sa inyong mga tao. Kaya nga naman, once matrinig, seminar na sila, ma-educate na sila, unsaon pag-approach sa mga tao, unsaon pag-approach sa mga driver, unsaon pag-approach kung naay dakop. Maunta na angay ninyong unang gibuhat. Karon, muingon mo nga maoni ang gibuhat. Pero pangutan-on ta mo, sakto ba na ang giingon sa inyong tao na ay complain? Sakto na. Mas bali pag niingon, niarang order sir nga pag-ingon, unsa na violation na mo? Og niingon, na ay order sir, unya under ordinance number. Mao na gitubag, basin ug dili maingon ana kagubot. Basin ingon ana, dili maingon ana nga mahasol ang tanan, dili mo trending sa tanang social media platform. Makasabot ta sa ubang news outlet nga wa kay mukaber ini nga isyu kay wa sa takabaw kung sa ila rason. Pero klarong pagkaistorya. Palpak yun ang maong operasyon. Resulta sa inyong pagkapalpak, inyong rason nga ni mata ng balaod. B, ni mata na maghang balaod. Kanang tupad sa LTO diha sa May in Bacalso. Highway na siya, national road na siya. Nganong naamay mga parking na skilid. Butangan lang daikon sa taga-LTO. Valid na. Unsa man nakik-agreement na sila ninyo na ay muwa na diha. Nga mo pwede silang mo parking og kwan kay kung mao na makigmuwa mi diri sa Talamban. Tanang mga tao diri ako ingnon makigmuwa mi nga kanang highway butangan na tog parking kay ang mga national offices gani gi-allowed sa sitom nga magparking diha. Gi-allowed. Patas ta. Napay ingon ni ining inyong mga tao magpuspos pa og the law is maybe harsh but the law is still it is a law. Huy, og akong pagsabton kung kamoy nag-implement sa balaod unya akong sabton prangka pag-istorya ang akong sabot sa giingon sa inyong tao. Based sa inyong action, makaingon ko, ang law ko no may be harsh but it is a law. So prangka pag-istorya kung akong sabton tinuod ang balaod kuan siya kanang isog ba kanang murag sakit pero mao man siya balaod sa tinuod nga pagsabot nako lang ha pero akong tan-awon karon kanang moingon the law maybe is the harsh but still it's a law. Ang law para sa pobre kay mao nay balaod mao nay sabot based sa inyong aksyon ngayon nga naman be kanang imos every night gihimo na siyang overnight parking diha. B, nganong dili man na ninyo maipa-implement diha. O gusto mo nga mukita ang syudad, himuin nagpi-parking diha. Nga
ipa-will ventilate, pabutangin nagsuga diha, pabutangin na og tanang kuan, nya ipi-parking na diha magabi. Nya national road man na siya, buhata. Ay mugtuan ng national sa DPWH, buhatan ang yung pi-parking diha. Kay di naman mo ka-implement nga muklama na diha. Inyo man lang gibadlong bitaw mo, gipost bitaw mo diri namo sa Cebu Update, inyo dang gi-clearing. Inyong gi-clearing, inya paglakaw ninyo, namalik ra pod pagprangka pa kay istorya, ultimo ng mga tawhana, wala ay respeto ninyo. Kay ultimo ka mo, wa mo kasabot, unsay balaod. Ang inyong balaod nga sa nasabtan, kutob ka sa mong makita, ug mo matami, mausay pagmata sa mong balaod, maumaguni, di maniingon ani ang balaod. Karon, unsay inyong gibuhat, mura mo og nakatul og gamay. Nga naman, ganina, na ako'y amigo, nitawag, boss, diri lagi may kulon, boss, kanang naalagi kanang mga CCTO personnel nga mupara, boss, randomly, mga motor o mga private individual, ilang ipara, boss. Prangkang pagka-istorya, akong gitubag, pwede din na, awa sa kumutuo ba? Wa kumutuo. Kay basig kuan lang ba, blap ba? Pag ikaduha, akong amiga, gikan siya sa Talamban, ni biyahe, hibong siya, traffic man ang may banilad. Maude, kay naana sa day sitong dito, nga namara og randomly. Kanang trip-trip lang ba? Oy, bati ning sa kinana pakahon tani. Oy, kining motora, mga gwapo atong pakahon. Ana ba? The way ang ilang approach without kanang mga sign bitaw nga checkpoint ni, without the presence of LTO, without the presence of policeman, ilang ginang ginabuhat. Pero prangka pag-istorya, kanang mamara mo, nga why violation ang driver, usana katawag og hinanggaw. Hinanggaw na. Nga naman, ug naa sa inyong balaod ha, I don't know if naa sa inyong ordinansa, di na pwede. Para sa akong nasabtan ha, nangutan na punta, ug mga tao nga nakatrabaho diha sa CCTO, niingon sila, bawal mo buhat ang taga-CCTO na. Nga naman, kay kanang sitom, auxiliary force lang na sa department usa sa department sa PNP, as mukha kasi force multiplier sa traffic ba? Dili na siya prangka pagkasulti, dili na siya authority gyud nga mo kuan mulargo og kandak ana. Gikinahanglan na nga ang taga PNP muhatag gyud og authority, ipa-deputize gyud na ang mga tao sa sitom nga pwedeng mo kandak ana nga mga activity. Naamo ana, deputize mo. Basig wa mo masayod nga kanang inyong opisina bantog naa mo sa Cebu City, dili na mo magsunod sa balaod sa PNP. Na may balaod ng PNP, di ko abogado ha, di ko abogado, pero nakasabot ko gamay sa balaod. Naaman. Prangka mag-istorya, force multiplier lang mo sa traffic division sa PNP. Mga tanata sa itong kaila, abogado, atong mga kaila diha nga na basic knowledge ini. Akong nahibawan sa una, kini daing CCTO, kuan gini siya na nilay power mo, dakop ana. Pero dili di ay force multiplier lang ni prangka pagka-istorya, kauban ra ni sila anang mga kuan-kuan diha. Galing lang trabahante sila syudad ni pa-implement sila ordinansa sa syudad. Pero kinahanglan dili tanan nila nga action, kinahanglan like anang mag-checkpoint mo para og why violation ang driver, violation na ngadto, dili sila pwedeng mubuhat na gawas lang og naay emergency. Gawas lang og naay kanang dakop siguro nya emergency nga sila gyud makapugong, pwede na nilang buhaton. Pero og sila mismo nag-tripping lang, mao bitaw nang gitagtangan na sila og kanang TOP. Itangtangan na sila TOP sa una kay kana magong TOP, gi-abuse na nila kay wa man kay bawo nga unsa ka nang kinsa ka nang TOP. Gi-abuse na nila. Mao bitaw natangtangan na sila sa unang panahon. I don't know karon if nabalik ba na sila, natagaan ba sila authority anang mag-traffic diha nga manakop anang dunay traffic violation, walay traffic violation, mamara ana. Mao na. Nindot kaayo nang gibuhat ninyo nga mamara mo ana. Believe ko ana nga buhat kung naay legal nga sumbanan.
Pero why legal nga subanan, ato ning klarohon. Kay makiha na sad mo ana, unya mo ingon na badayin mo na may ordinansa nga natug lang. Atong tanahon, i-educate ang tao na ama mo'y official social media, i-post diha nga naa na ordinance allowed mong mupara og mga driver nga way violation. Ato nang tan-aw ng inyong giingon, ug sakto ba ng inyong giingon, ato nang tan-aw ug atong tukikion. Kiniragod nga problema. Moingon makataw, mabitaw na nga kuan. Kini magod nga problema. Ni dako ni tungod lang prangka pagistorya, di wa na ipakialam ang tao ninyo prangka pagistorya. Ni dako ni tungod sa inyong gitrabaho ug inyong gibuhat dito sa Barangay Sirao. Unya, imbes nga, dihang nagatubang na mo, muingon ra nga, naalan siguro communication, sir. Ato lang ning adjason, ato lang sabutan, atong, kuano ningon na ba? Pero unsa man to, imuram to, dili hearing sa, dili panagsabot ang inyong panag-abot. Pagkahuman, isig ingon nga mo ni mo na. Imbes nga muingon mo nga, na may gamay nga kalapasan, sir, ato lang i-adjust, na may gamay nga, kuan, ato lang i-adjust, ana ba? Panagsabot, mao na, way butang nga di masulban kung atong sabutan sa bugnaw nga pulong o sa bugnaw nga pamaagi. Pero nga nung moagi magyutaan ng kuan unya usas na kapatrigger gyud nako prangkang pagkaistorya. Naay inyong tao diha sa CCTO nagpuspos nga ang balaod kuno way giilang bukid ug patag. Sa pagtuon nimo sa taga-bukid, bugo. Bugo ang imong pagtan-aw namong taga-bukid. Prangka pagkaistorya nimo. Sa una gyud na ako'y respeto nimo. Kini si Win Sinas na ako'y respeto ini. Pero karon magpuspos kusog kay magpadungog-dungog ba. Prangka pagkaistorya. Nagmatama ka ng inyong balaod man ka nas bukid ug patag, i-implement na Win Sinas. I-request ka, ikay manage anang diya sa imos. Tagagabi bantay ug naay mo parking kay di kay na mauhawan niya dapita tagagabi ingnon tagid mo nga kanang inyong opisina way hinungdan ni samot na kaway hinungdan nga niabot ka diha Win Sinas. Magsigi mo ingon nga ang balaod sa bukid ug ang balaod sa syudad pariha ka. Suginlimi. Pakitami ug suginlimi. Pariha ka ba ang balaod sa bukid ug sa syudad? Kay kung pariha ang balaod ug ang bukid ug ang sa bukid ug ang sa syudad. Wala untay traffic diri sa syudad. Wala untay kuan diri sa syudad. Wala untay problema sa illegal parking diri sa syudad. Hilas ra ka Win Sinas. Tambok ang dako buanga ka. Tambok man sa ko. Pero huy kamautang mo consider magara-gara og post, ayaw ingunana, imbes nga makatabang ka, kay gibalhin ka diha, nakapuno nung kas problema, kay prangka pag-istorya din ako mutingog, unta, pero nagpuspos ka ng buanga ka. I-explain ko nun ang imong giingon, the law may be harsh, but it is a law. Unya, ang balaod sa bukid o ang balaod sa syudad, pariha ka, dire ko nobe. Muingon man ka, ang no stopping nila, no stopping man ang sa imos. No stopping man na ang naadya sa LTO dapit sa Inbacalso. Nga nung wala nyo giklam diha, Win Sinas. Naala magyug ka diha, nanagyo kay authority, kay nanaman ka CCTO. Buhatang imo trabaho. Di kay magsigi kag post diha. Wabi ta kay agi dito sa market, gibalhin na sa kadiha. Una ta maghinambog, natay agi. Magpuspos tag balaod, kung nakasabotas balaod, kung naka-implementas balaod. Win Sinas. Magkigdebate ko nimo ining sitwasyon na ining imong giingon the law is may be harsh but still it is a law. Ug moingon ka no stopping gyud. Ang balaod sa bukid, balaod na syudad. Pariha ka. So atong debatehan, tawgo na to. Debatehan tani, istoryahan tani. Ay pag-ingon ana kay mura magag nakamino sa bukid, mura magagdawi ang imong istorya, wa mi kasabot sa balao dito. Wa mi maginisog. Ang approach sa inyong mga tao diha, may isog. Unsam dai mi magpadaog-daog mi. Uy, ang taga-bukid di na magpadaog-daog ra balo.
Ay mo pag-ingon ana kay matawag tag bastos ana. Manang atubang nagpuspos. Unsa may hinungdan nga magpuspos pasikat. Okay ra og magpasikat kung diha sa imos ni barog ka ug ikaw mismo ang nanakaw pa na diha. Ang atong utok ba di ibutang stiyan, ibutang na to sa uho. Mao na diha. Maminaw mo ka, sure ko maminaw mo. Ingnan yung swin sinas. Ang utok ibutang sa uho, di stiyan. Unya ipasabot na niya nga ang Balaod bukid ug ang syudad pariha, sakto siya. Bilib ko, sakto siya. Pariha ang Balaod bukid ug sa syudad. Pero nganong ang tuas bukid nga pitinang layo giklampa nga layo na sa karsada. Layo naman to, katong auto nga ni trending nga gipos, layo na to sa karsada. Nya mo ingon ka ba pag-abot nga mo kay kuan laga nga itong uban nya ang katong nahabilin kay wa sila mo tuo sa authority mo tong iklam. Prangka pag-istorya kinsa may di mudagan oy ug makakita ninyong nagsugod nagpanglam. Pasabutan na ni dagan sila kay nakasabot silang naa mo ni respeto. Pasabutan na katong upat nga tuwa pa subos ni padung na to saka padung na sa tulakaw. Wagi mo kahuwat, wagi mo kaingos management nga palihog ug tawag ining mga drivera kay violation ni under kuan, di ni violation kay nay ni complain. Prangka pag-istorya, mao nay klarong istorya. Di kay pasumba ng inyong pagsabot sa balaod nga ang nakasabot ka mo ra. Be, katong naghimog carpooling be. Unsa na may resultato? Nagsige man mog investigate. Nag-investigate pa mo ato. I-investigate na to ang pagka-carpooling gamit ang sakyanan sa CCTO. Gihatod sa bata ngadto sa eskwelahan. Be, unsa may resulta sa inyong investigation na to, be? Sultay ime. Unsa resulta? Naa na bay na football. Ay ko ing ang driver mo footballon. Kaya ang driver gisugo ka to. Kinsa may nagsugo sa driver? Huwatalag makuha na mo ang official statement sa driver. Kaya ako mismo mao'y mukiha. O why resulta ng inyong investigation, why resulta ninyong lutong investigation, ako mismo mukiha. Bakugan ko ning akong ipangistorya. Mukiha ko. Kay violation na to. Katoy klarong violation. Katoy klarong pamaton ba sa aton tayo manoon murag natug pang balaod. Kay ang balaod ni matato kato ka man pagsiraw. Di ba? Ato ning klarohon. Wa tay lipod-lipod, wa tay kuan. Magsubay, magkuhan, magkata. Basta ka ng balaod, why problema? Parang pagka-istorya, why yanong tao musukol sa gobyerno kung ang gobyerno maluoy sa yanong tao? Mao ginay iyong hinumduman. Nakakupot lang mo gamay gahom diha, ingon ana na mo dawing mo istorya, ingon ana na mo dawing mo approach diha CCTO. Pastilan ta ninyo. Unya inyohang tao nakabayulit, nagsige pa mong investigate. Karon na may complain. I-implement ang complaint. I-suspenso ang inyong tao. Aon tag makasuspenso ba pamo sa inyong tao. Ang inyong suspensoon, abogado niya kamo di abogado. Klaro man, abogado mo kunin nagsugo ato. Ang abogado, na asawa, nasa baby girls diha. Ato din klarohon. Wako'y gaan gisulti. Basta abogado. Minyo. Na baby girls po diha. GO ko no. Malo, kaswal? Kaswal di eh. Uy! Aw na! Ayaw lagin mo paghisgot og balaod-balaod. Kung ultimo wa mo mismo. Kanaw! Minyo! Ang iyong tao. Minyo ang iyong tao. Na ay balaod sa Ginoo, na ay balaod sa yuta. Pero, naasa baby girls niya, implement ng balaod, violation man na. Kung trabahante ka sa gobyerno nga man checks ka, unya usa ka kaminyo. Mao nang hilastang mo ingon nga naay balaod, ultimo kita wa kasunod sa balaod, sa langit ug sa yuta. Mao na diha. Mao na diha. Mo nang ay ko inaanan inyong balaod nga inyong gisigig istorya, kay prangka pagka-istorya ang inyong giingong balaod. Kamo ra gyud nakasabot ana. Ana Ligaspi. Basa sa address mga kuana. Kotob lang sa itong makitan kay nangawa man ang uban na taas na ba? Ana Ligaspi ayaw kasuko sir kay gigisok.
gisukod na nilang Coach Jerry ang road widening sa Siraw 2010. Mao ni katawanan. Akin po si Mr. Jerry Action Man picture ni adto Siraw nagsukod-sukod. Pero prangkang pagkaistorya to asaylo atong dapitan na ay karsada dito nga umag-uwan lagamay kayo din na maagi. Wa lagi to adto wa ayuha ni Mr. Jerry Action Man picture. Mao to ipauna ninyo. Kato nag yung naagid sa kilid sa Siraw Garden, mao lagi to iway dinding. Kirin diri sa guba. Naaman maglisod mig aging tagadlawon diha, labi na og naay magparking diha kay gahi man pud kay nang konsehal diha, magparking diha. Anas dapi kasada. Nya magdata dito, magita dito say lisod tagagi. Bingon na wa man to adto dito be. Matod pa i-claim ko no ang sidewalk. O i-reclaim to yung sidewalk dito be. Kanang sa guba dapit. Guba nya kanang complex adlawon. Dool man gina tupad man sa kasada i-reclaim yung sidewalk. Gani ba kanang pagka atong sundon, maigo ang dapat maigo, ipatuman ang balaod. Be. Jerry Guardo. I-reclaim. Kini magumbalaod. Sakto man ang ingon ni Win. Kini balaod ko ani sakit ni. Mo ni saktong giingong Win, sakto ni ang balaod, sakit ni ang balaod. Pero mas musakit ang balaod kung ang imong giigo pipila lang. Mas musakit ang balaod kung ang giigo nimo pipila lang ka mga pobre. Ang mga dato nga nagparking diha sa Imos, di pwede. Ang mga dagko sa LTO nga nagparking diha sa kilid sa Inbacalso, di dias may opisina la sa Inbacalso, di ni po pwede dakpon kay hadlok ang taga CCTO. Prangka pagka-istorya, ang balaod na sabtan sa LTO o taga Sitom, taga CCTO, ang balaod para lang sa yanong mga tao. Pero wa ug dili pwede ang balaod nga ilang basa, ilang gikuptan para sa mga pobre. O para, di pwede, ang balaod nga ilang gikuptan, dili pwede i-implement. Dihas may Imos, dihas may Inbacalso, o kanang na ang gihimong kayanan sa tisa. Magabi, para traffic ang tisa. Dugay na ng panahon nga naghang nag-complain diya. I-implement ang balaod, sunda ang balaod, kay musunod ang tao. Ipatuman. Aon tag matuman ug mapatuman ba? Di kay magsige mog ingon diha nga mao ni ang balaod, unya ang balaod nga inyong giingon para lang sa pipila. Katong carpooling yun, naglagot yung kwato. Kay niingon sila nga naa ako no'y balaod, pero katong carpooling, nag-ingon po ang balaod ato nga bawal yun ang carpooling, labi na og dili yun along the way sa imong opisina, nga imo nagyong ipahatod sa imong driver dito, bawal nagyud na. Be, nya matod palagi sa tong nahibawan, abogado man kuno, anak sa abogado, unya ang abogado kuno minyo, unya ang abogado kuno nay baby girls. Unsa man ni? Naliwata sa atong kanhi amo. Wa man tay problema, way problema. Ipatuman ang balaod, hay man ang investigation, suspinsuha putbula, ang angay putbulon, kinsa tong nagmandos carpooling. Kay katong driver, ultimo ra to, ug mao tay atong isuspinso, way hinungdan ug watay dungog, kinsay nagsugo, ug kinsay bata, kinsay amahan atong bataa, ug kinsa bay inahan, atong klarohon, i-implement ang balaod, Ma'am Rakil, i-implement maigo ang dapat maigo, manubag ang dapat manubag. Be, sugda na to ng inyong balaod nga ni mata. O, okay ra. Inami nga natog ng balaod ug balik, kay di nami magsaba. Mahilom kog sigig yaw-yaw, basta katong carpooling, mahilom kog sigig post, basta ang kanang sa Imos, masulba na ninyo. Be, why tao nga taga-bukid nga mo supak ug magyaw-yaw anang giingon yung balaod kung kamo mismo ni 2 months balaod. Be, ato ning kini man god ako ba pagka mag-istorya no? Hilas mo ingon ta og balaod. Hilas nga mosulti ta anang balaod. Unya pagka mag-istorya, wa day ta mo sunod sa balaod. Dili ta unfair. Dapat filosopong gwapo, ayaw apila ang uyab-uyab sir kay madamay mi anak. Amaw,
naagi day ni diha sa inyong usa kinsa man taga City Hall nag-uyab-uyab. Aw usom sa guday ning uyab-uyab diha sa City Hall. Kay hinumdum mo atong nasakpas Mandawi nga si 58 na nangapunas nanay. Pero awa oy nag-ana-ana pag si tatay. Ambot lang, matod pa nila, trabahantis nanay sa usa ka department, ang usasan, nagtrabahantis sa Pikas department. Nadakpan dito sa asawa. Pastilan, uso giday tingay ni diha. Mao nang kinis attorney, nagsutuo siguro, kining iyang pag, kuan ni BB Girls diha sa CCTO, aw kuan pod, kanang legal na lang pod, kay uso naman ay, kumo naman di ay. Basin, kana laging naanda na, mahimo naman ang kumon, unya og mahimong kumon, mahimo naman ang balaod. Para kapag istorya atok niya, i-remind ka lang, kung diha sa City Hall, legal na ng inyuhang pag ana-ana o pag-uyab-uyab, uy sa langit ug sa yuta taon nga balaod, ug sa matas kadaghanan, dili taon na angay talan-awon. Gwapo gyud ni sa attorney kay liman ka ana kinis attorney kuno ang iyang ex nagbugno kuno nag-abot sa eskwelahan iyang ex ug ang iyang asawa karon grabe po day ni sa attorney kagwapo na lang gid ako kita man ko ining attorney mao siguro ning attorney gwapo pod pero nahilasan lang ko ba kay siya man ko nag-state sa balaod nya isip usa ka kuan usam ni ka kuanas balaod siya tigpamaba kay abogado na unta iyahang aksyon magsubay pod sa balaod. Ang balaod sa langit ug sa yuta iyahatang tumanon. Di la kay basin lagi mao lagi ang balaod siguro sa City Hall na kuan na lang ba na kuan kay naguyab-uyab na lang ba. Nauso bitaw na diha. Diha bitaw ito katong taga Sisindro. Ang budget sa Sisindro atong miaging sinulog imbis para mga activities sa Sisindro, gipapoy as uyab, gigamit ang budget diha sa Cebu Business Hotel. Wa man to ni complain gay itong bana asawa ato, ambot kumusta na ka complain sa asawa atong natuman maka. Uso na ni diha mo nang nakaingon siguro sa attorney nga uso na naman so legal na ni. Hoy attorney remind ka di pagid taon na bawal gyud taon na ayaw na pasumbi ug bago pa mong nagsugod sa BB Girls unya wa pay nahitabo ninyo ay nagipadayon maluoy ka sa imong pamilya kabuutan ra ba sa imong asawa pero mao lagi mamugno ang asawa ang ex gibugno kuno mao lagi di masad mamugno ang asawa kung way nakita mao na diha attorney ato ning subayo nung atong istoryahan kay kini manggod nga buhat dili ni maayo. Dennis Vargas, BB Girls, mao lagi bye bini Dennis Vargas na lisod kining naay BB Girls nga tuang amigo nga abogado lalo pigta makada gini kay gawas nga abogado maka BB Girls gini. Dito ka sa bukid ni mata ang balaod pero sa patag natug pa yawa na. Kevin Ray Chua. Matud pa ni Kevin Ray Chua. Ang balaod ko nung nga nabasa sa Sitom sa CCTO ni mata pa. Basin, sakto ning imuha de Kevin. Sa kataas sa ordinansa, ang nimata nga balaod, dito pas bukid, kutob pas bukid, ang balaod nga ni mata. Mo nang wapa mo abot diya sa Inbakalso ug dire sa Imos Dapit. Unya, laapo dire sa DSWD. Ang sidewalk, gihimo ng paginglat. Unya, matod po sa garaon kayong taga DSWD, niingon po nga, nananghid namin sa CCTO, klaro po sa ilang pagpalanghid, in fairness po, nihatag approval dito, pero ang klarong pagpalanghid nila, temporary. Pero last year pa man to, unsam na temporary, permanent, which is, wa ko kasabot ug kanang unsay pagtawag nila sa temporary kanang temporary mahugbag tulok tuig mahugbag 5 tuig ug mahugbag usak adlaw ug mahugbag usak semana. I-explain ko na ninyo diha LTOB naa man gyud na kamo ekstrikto ka ba kay musmuliko diha dakop ka ba dayon mo dakop din igliko diha gamay ra ba bisag pwede lang gud nimong ipalip turn kay pwede na dakpon ra ba dayon pero nastupad nga naa nagparking ang mga para kapag istorya na sidewalk wadak pa why issue nga naman basin igdig paniud to agda pos paniud to mao ni ang ako
Ako, ni. Bahalag mga suko mo diya. Suko la, yaw-yaw lang ta. May prangka pag-istorya mga higala, yaw-yaw nga kita kutob para mapahatol nato ang tinuod sentimento labi na ginamong mga taga-bukid kay sakitan ko ang bukid na hisgutan. Nitingog bago ko. Nitingog bago ko Domingo, nitingog bago ko Lunes, Martes, nitingog ko. Pag Martes gabi ako nitingog. Sa dihang nakabasa na ko, post ining Wednesday na nga ang balaod ko no sa bukid og sa patag pareha ka. Nya, bisa kung saan na timbang-timbang, ani nga sitwasyon, di man pareha. Tanawa ko ninyo, og napa mong sakto nga gisunod nga balaod. Bisag asa nga social media platform, kamoy gisaway, kamoy giingon nga wa mo'y hinungdan, kamoy mga ingon tarantado, bisag unsa na lang mga ngan itawag diha ninyo, wa mo mauwaw, ana. Wa mo mauwaw, nga halos tanan, musupak sa inyong giingon nga balaod. Tungod, kay ang inyong giingon nga balaod, ang naigo, ang pipila ka man, pero ang kadaghanan wa man. Usbon ko, why yanong tao musukol sa gobyerno, kung ang gobyerno kabaong musabot sa yanong tao. Mao na isuod sa imong alimpatakan, Wensinas. Di ta magpinuan diri. Naamo gitagaan mo gamay power, piling ninyo, sweeto na mos balaod. Pero wa mo kasabot o gamay courtesy sa balaod. Tinuod na balaod na ordinansa, pero kana nga ordinansa, apil para nga pagkaistorya diha, written rule na ang consideration atong ihatag. Unwritten rule na wa ibutang niya ang consideration o ang pagsabot usahay sa sitwasyon atong ihatag. Kung kana nga tao nga naiguan nga balaod, pirmi na niyang gibuhat, gibayulit na pirmi sa iyang establishment ang mao nga balaod. Anha na nato pangusgan ang balaod. Pero sama atong bukid nga matod pa nila sukad pagsugod hantod karon pa sila kasugat nga apil day sila anang balaod ato unta silang tagaag konsiderasyon. Usbon ko, pwede ra mamong mupatawag sa taga-bukid, mupadamog suwat dito ni Kapitan Gabonada, ni sa akong igagaw, ni Roding Buntuyan. Padamog suwat dito, buingon mo nga mao ni mao na. Mag-meeting ta kay naay concern nga kining inyong area naka-cause og traffic. Before na ninyo gi-implement ingon ana, nga mo largo mo kuan. Gitagaan ninyo og warning. Di lisod bagog kay na ang buhaton. Di man na lisod, uy. Mo'y ang gitawag na courtesy. Courtesy ba? Pagpasabot nga to, pag-educate sa mga tao ba? Pag-educate sa mga tao dito ba? Ngayon adi di ini dapat. Pwede raman siguro. Pero nga nung di man na, wa man na natubuhata, nga nung nilargo man tag-ingon ana, nilargo man tag-implement og ingon ana. Tungod ba kay, nalagi ko nung ini-complain. Kinsa man ang ni-complain be? Baka makaingon ta nga kanang complain, valid na. Basig ang ni-complain na kompetensya. Basig ang ni-complain na wagid magagian dito. Karon og ato ng sundo ng inyo, kung naay complain action agad within 2 hours, complain. Karon ang Inbakalso, akong adtuon dito, og nahawan ba wabay parking. Karon gabi magatang ko sa imos, og wabay parking, akong tanawon. Mo-complain ko na. Tanaw na to, o kanang inyong giingong balaod, nagmataba na matagabi, matagkaron o gunya. Sultian to mo. Kanang gitawag na to og pagparking. Kanang clamming, ang akong pagsabot anang clamping, ato nang iklam kung ganang ako nang sabtan bitaw giklam na siya kung ang sakyanan parking diha unya murag dugay na ba iklam na to para makuha na tong tag-iya. Pero kung giklam na to ang katong rason manggod sa siraw ilang giklam kay naka-obstruct kuno sa traffic. Pasabot kung iklam nimo iprolong nimo ang traffic nga na-obstruct, di ba? Kung iklam nimo, iprolong nimo ang traffic nga na-obstruct. Pasabot ana, ang rason nila kay obstruction man kuno. So, maprolong ang pag-obstruct sa traffic. Kung mauna kay gikas bukin mo adto pa man sa SRP mo bayad, una pa mo balik. It will take 2 hours to 3 hours para mabalik ang sakyanan matangtang, di ba? Ug ato lang sabton ba?
Kay, mao mang ilagason, na-obstruct ng traffic. Hay ka kayo, gibuhat ato, gi-educate lang yun. Nya, kihuman, og di mo pa to isyuhan, diha. Kay katong usa sa kuan dito taon ko no, mularga pa sila anang hapon. Ambot, nakalarga ba ka taon to? Ang kuyaw lagwa to kalarga niya, ang hinungdan, tungod kay nalangay sila dito. Ang mga bata nga kuyog nila, mura og na kuan baya to. Nakanabitong na truma. Do you think ang inyong gibuhat makatabang sa atong turismo? Ang atong government, ang atong mayor, niingon ang atong mayor nga pag-invite og mga tourist nga moari sa Sugbo? Do you think nga makatabang to ambisyon sa atong presidente nga Love Philippines? Do you think makatabang ng inyong gibuhat? Nga ang usa ka tourist spot, inyong gi-implement ang natug nga balaod, pinaagi sa pag-implement diha-diha dayon. Walay courtesy, walay panagsabot nga ginahimo. Kaya matod pa sa inyong team leader nga gipada dito, gisugo kami, nainilikramo, sakto na! Di ba na sakto? O ka na, kung di mo normal, sakto na. Pero namong normal, namong mga taga-bukid, nga normal pa migpanguna-una, normal pa migpaminsang, di gina sakto. Oh. Winsinas, asa ng balaod ni mo nga bukid ug patag pareha ka. The law may be harsh but still it's a law. Ako mohangyo nimo personally, ikay man sa traffic ron ug sa parking, ikay pag parking diha sa kuan, Imos. Kanang may St. Peter. Wow! Di, wagi ako wa, moingon tang patay ato ihatag consideration kay naay mga bisita diha. Di na nako problema na St. Peter. Problema na. Di na problema na ko. Naaman tayo balaod. Ug natin, ug di man ay, ihatag ninyo pangibta ng iyong no parking diha. Pangibta, nya lamya na ninyo. Ibutang na dito sa bukid. Kanang iyong ipamutang no parking diha. Kanang tanang no parking diha, na parking, pangibta. Ibutang dito tanas bukid. Dito mo pag-traffic para makatuog mo sa kamingaw. Dito mo pag-standby para makatuog mo sa kamingaw. Sige, ingon-ingon ana nga mo ni Mona. Stila ni pabaga mo dagway niyo di ay. Kwartas mga tao ang nagkuha ninyo ay. Mag-ingon, ingon pa ka Winsinas nga ang balaods bukid ug balaods patag pareha ka. Para pag-istorya ay kinsa de ka? Kinsa de ka? To ay tubaga tong kuan sa taga-Bagsakan ay nangita nimo. Pulos lang kuno ka pagarpar. Wa gyud kay nahimo dito. Ya, dibalhin sa karon diha. Pagarpar na sad, pulos lang ka post Facebook. Mao bitaw nang maglago ta kay wa pagkapiso di na kita kumutigog kay nakoy respeto sa mga tao. Uba, napakoy respetong nahabilin ba? Pero gisugnuran gining Winsinas. Hilasan ko. Kay the way ang statement mangod, ang balaod kuno sa bukid ug syudad pareha ka. Nya the law may be harsh ana-ana. Unya muingon dayon ay mo paisog-isog labi nagkamoy sadan. Huy baliyon win. Wa mi mag-isog-isog. Kay ang isog sa bukid win. Sultian ti ka, ang isog sa bukid, isog yun na. Nya naagyo na agi. Ang isog sa bukid, naagyo na klarong agi nga isog. Kanang dawi among inistoryahan dito sa bukid na mga ingon ani pinasing ka, natural ra na namo. Kay di mami, wa mami magtrabaho sa gobyerno. Wa na sila magtrabaho sa gobyerno. Nya kamo nagtrabaho mo sa gobyerno. Dapat day ingon ana inyong approach, dapat day ingon ana ang inyong mga buhaton, action. Di na pwede. Kay kung ingon ana inyo ha, di mo dapat diha na iyong posisyon. Naabi tayo opisina diri asa di dapita diri dapit sa Mabulo o Karita. Nay opisina diha atbang sa kuan, o diha atbang sa kining Robinson ba, galeria ngadto. Kana diha buto na unaon nimo. Flowing na ang kanang dili na siya, walay gamit ba nga kalsada ba, pero dako siyang kalsada. Ang uban taon nga mga nag-opisina diha, ang uban taon nga way kaparkingan, ang uban mo parking diha. Giklam. Para ka pag-istorya, wa ka obstruct sa trapiko. Kaya naalam na diha. Layo naman na. Gipangklam sa mga tabaghang. Pero ang nasimos,
Di gid kaklam ang mga taga-Bangkok. Nganong di man sila kaklam sa Imus, pero kining dianing atubangan bitaw sa Robinson Galleria nga lapo sa SM, nganong giklaman na nila diha nga di man na mo traffic diha, di sa na maka-obstruct diha ang parking. Ngano man be? Unsa may pasabuti ni? Ang kana diha di ka mao muhatag og kape, unya kini taga Imus kay bawo muhatag og kape. Ang balaod pamatha. Way supak, uyon, ug mupakpak mi ana. Kung ma-implement ninyo ang balaod nga ni mata 24/7, unya ang balaod pod ng mata kuyog ninyo. Kuyaw lang ang balaod nga ni mata, unya kamumoy na tuog. Unya igmata sa ninyo ang balaod na tuog na sad. Mo na kuyaw. Pangga pagisuga di ko muhunong ining isyuha. Di ko muhunong ini. Kay para mahatod yun unsay tinuod, mapagawas ginang inyong giingong balaod. Paras tanan, balaod paras tanan, di balaod paras pipila lang. Mo na akong gihangyo, ang balaod buhata paras tanan, ayaw buhata ang balaod paras pipila lang. Sabta ang ordinansa, kay amo pong suportaan kung ni-implement mo klaro, ana. Kami diri di mami, moingon mo pulos misaya sa way, nabi to'y kauban yung nadasmagan. Nga wa gay ito maawardi, kami diri suko kay me, kay katong iyong kauban nga nasmagan, angay itong tagaag award, wa gay tagaig award sa gobyerno, nagyaw-yaw me, kay kato sulundon og angay tagaan, og angay timbayahon. Pagkapag suga, dili mi musupak, kung tanaw na mo, makaayos kadaghanan. Pero makaayo lang sa pipila, supak mi ana. Buhat mong tarong, kay amo ng daygon. Pamatha ang balaod nga giingon ni Win nga gikas bukid padung sa patag. Pamatha na kay amo sa nampakpakan. Muhatag pa mi og among rekomendasyon sa pagpakpak diri og tagaan mo na mog komendisyon. Basta buhato ninyo ang balaod para sa tanan, di para sa pipila lang. Wa may mawa na to og atong ipatuman ang balaod. Ipatuman na kay amo ng sundon. Ipatuman na kay mupakpak mi. Mo na klarong istorya diha. Sultian ta mo kanang inyong giingong balaod supak mi ana kung ingon ana ang pagpatuman. Depres nubad. Kinsa man sad ang nagpatuog anang balaod. Mao, sakto. Niingon mong gipamata ninyong balaod. Kinsa man ay nagpatugan ng balao rabi? Kinsa may nagpakatug nga giduyan siguro na kay pitiging katuga. Giduyan siguro na kay piting gipaerkunan pa siguro na kay mong natug. Depres nubad didto na gipukaw sa bukid pwede di na. Abasin pagpadung didto na nakamata kay nindot ang bukid. Mo na didto na gipukaw nila boss Depres nubad. Crisanto Bolivar, Joseria. Darops 23. Darops. Unsa na siya, Darops. Samot ka kagwapo kuya kung mangisog ka. Parison mo, Ma'am RC nga isog hinay lang po diha. Bitaw. At aha ko ni mo sa Gomis eh. Mo ta mangisog dawi wa pa magyud ka kaila na to kini nga tuwa taas gyud ta og tuno sa tingog kay para mapahatod nato mahatag nato ang tinuod nga sentimento. Gwapo man gyud ta. Kita man gyud ka natos personal. Dipros nubad murag usanis balaod pirming duka siguro pukaon lag og mag-operasyon. Mao bitaw sa tay. Depres nubad. Ang balaod ko no, pukawon lag mag-operasyon. Tiyaw mo na, taga CCTO. Ay pukawa ka na nyo, perme ang balaod eh. Ay nagpukawa kung mag-operasyon lang. Atong kuwan eh, ang uban, pasensya na sa ubang comment, gawa na itong mabasa. Atong oras ron, 1:13 naman. Ang akong partner din ang umabot konsihal sa Barangay Basak Pardo. Nanaroon doon taod-taod, usbon ko. Ato lang huwat-huwaton, mag-istorya-istorya tag kadiyot dire. Muna akong giingon taga CCTO,
Sa pagkakaroon, naa pa man ko'y respeto ninyo ba? Naa kay kaila suod ta ninyo. Ang uban niya kaila suod nako. Ang ako lang hangyo gyud i-implement ninyo ang balaod nga giingon ni Win, ang balaod ni Juan Attorney Hungoy, i-implement na para sa tanan. Ang una ninyong tagaag pagtagad. Labi na gyud nimo diha Ma'am Raquel, taga-imis resultas of investigasyon regarding atong sakyanan sa CCTO nga nagcarpooling. O kinsa to nga tao. O kinsa, ay ko ang driver kay ang driver di ko kumutuo nga makapa-eskwela sa iyang bata atong mahalon nga eskwelahan. Mo na sulti mi og kinsa og ngano. Nya unsay recommendation ato og pwede putbola. Di ba mamutbol man karong ang gobyerno kay na question mo to skuwa. Apil to si hatag sa recommendation nga putbolon. Apil to si hatag nga putbolon. Kay violation man na. Unya kining gibalaod po ni Wine Ma'am Rax, palihog lang kog ingon nga ipatuman yun eh. Kay ug mapatuman ninyo para sa tanan, kami diri sa Cebu Update muhatag sa accommodation. I-post na mo may social media. Andihas imos taga-imig update ug unsay update ninyo diha kay amo nang i-post magpasalamat mi ninyo. Kanang dihas in Bacalso taga-imig update amo nang i-post. Kung naamoy update ni hatag diri namo, amo nang i-post. Unya ako personally mag-live magpasalamat ninyo. Ang ako lang gihangyo ba? Ang balaod tinuod na amon tay balaod. Pero atong gamayng tagaan ug lugway ang balaod nga makamautang musabot usahay sa sitwasyon. Tagaan to gamay nga liwi ba ang balaod? Tagaan na to og gamay. Naamag yun ang ngipon ang balaod. Dili lang sa nato lamyon og largo ang balaod ba? Ato sang bukhan og gamay para matagaan og konsiderasyon. Unang angay buhaton para ang mabalik ang respeto sa tao ninyo. Mabalik diha sa CCTO. Ipatuman ang balaod pinaagi sa diplomasya. Ipatuman ang balaod pinaagi sa edukadong approach. Una niyong angay buhaton, tanang CCTO personnel, ipaseminar na og customer service training. Mao ginay akong i-recommend, customer service training. One day seminar. Part sa inyong training dito, actual. Mag-hire mo og mga personalidad nga kunuhay na dakpan niya unsay ilang approach, unsay usaon nila pag-implement ang balaod nga giingon. Nga ordinance nga giingon. Ano ba? Ang approach ba? Atong i-edukar og una labi na gyud kasagaran ana dihang mga personnel mga bag-o. Unya ikaduha, ang grooming sa ato ang mga personnel atong i-improve para di lang sa tagay tan-aw niya mukmuk ba. Magtan-aw sa ilang uniforme, daot kayo. Nya dako kay uniforme, mga gikingkoy tan-awon. So atong ibagay. In fairness na kining diha sa may kapitol kanang enforcer niya. Purma pala imo ay kadlukan yun, o respetuan yun, insured. O niya, limpyog sapatos, niya, kanang shades, niya, saktos tupi, niya, kuan ba? Formal, mahigig pamurma. Mo ni, angay ihimplo nga enforcer. Unta ninyo ba? O niya, ang height po, tagaipog height, na po yung enforcer diha nga, gamay na lang, below, hapit na lang mo, 3'3 ang height. Ayaw po, kana pong, abot sa tag 5'5 ba, para, presentable po gamay ba? Kay laing kay paminaw nga kuan gud ta kamo gud diha klaro pa kay istorya kamo diha usamos tan-aw taw og Singapore like na bagyud ta nga syudad. Kay kamo may pirming makita sa mga tao kay kamo man pirmi ang naas kadalanan. Una, iseminar na sila sa proper customer service. Unya training sa customer service. Ikaduha, seminar po na sila proper grooming. Ikaduha, og mag-hire man ganita, kana pong mulibil po sa kanang, dili man ingon pag-discriminate ang atua, pero pag istorya maumag yun na, dapat. Ang kanang mga di yun kapasar sa height, sa standard nga atong i-implement, pwede na anas back office na to, pero kanang uban nga di ka mupasar, adto ginaspelled.
Sama ni Wayne Sinas. Ang ayan kina mag-field. Maogay, di magay mag-fail dito sa Carbong Gamay, unsa na kaning Cebu City nga 80 barangay. Ana ba? Ako wa ko'y kuan, masuko mo na ako, okay ra ko. Basta ang importante kining akong pagyaw-yaw tabang ni ninyo para ma-improve mo unya para mabalik ang respetos kadaghanan diha ninyo. Kay bisag unsaon pa, bisag kinsa pa pangutan-on karon, ang nirespeto ninyo inyong pamilya ug inyo na lang mga tao. Pero inyong tanawon ang general, ang Sugboanon, ang mga taong nagpalibot sa Sugbo, ang mga taong nagpuyo sa Sugbo, 80 to 90% anak, wa na makauyon sa inyong gihimo. Wa nakauyon. Kay kung nakauyon pa sila kanang mga tawhana, imposible di mo dipinsa ninyo. Imposible og dili mo tingog para ninyo. Maunay angay na itong kuanon. Ngay matawag, pagkakistorya, karon panahon na, kamoy pinaka most heated department sa City Hall. Sud sa 20 City ka department, kamo ang pinaka most heated sa pagkakistorya. Bawian ninyo, bawian inyo ngan, pinaagi sa pagserbisyo og tarong, pinaagi sa pag-implement sa balaod nga giingon nga nakatuog niya inyong ipamata. Proud ko kay kamoy nakapamataan ng balaora. Busa karon pamatha na nga makamatag yun. Ay aw mog istorya nga ni mata lang kay ni mata. Ni mata lang kay pag-abot sa Siraw, bati ug daan na kuyawan, ni mata mao tong gidakop ninyo dito sa Siraw. Mao lagi. Gini good si Wine. Pag-abot sa market, dito siya sa market, naay nagsuyop-suyop. Naay mga hid nga manapog na lagyan nung sayanong tao. Siya dito, karon pag-abot niya sa CCTO, naadayoy palpak nga operasyon. Pagkabay suka, may pagkamalas ni siya. Pero ato na lang ikuan. Wine sakto nang imong giingon nga naay balaod ang bukid, pareha ang balaod sa bukid ug sa syudad. The law may be harsh but it is a law. Kuan man siya. Maxim na kanang kuan. Latin language man sa balaod. Imong gi storya. Pero mauna sakto ka i-implement na. Proud ko nimo kay nakaingon ka nga pareha ka ang balaod. Mas mo proud ko kung imo nang ipa-implement. Pero di ka pa-implement ana, ay pahuway lang sigbuka anay imong baba og pwede ay na pag social media. Kay makapost man ka. Kunya di man ka kapangamahan, di ka kadipinsa sa imong tubag. Di man ka kadipinsa sa imong post. For sure na ay nag-comment diha. Kinsa man na? Tubag atong si Byron nga pagarpar lang kanda ko. Dugay man sa kades bagsakan, wa sa kakabutang CR. Mo to request ni Byron nimo, nya ni saad ka nya wa gid ay. Mao na diha. Nya, na naman akong partner dere. Bernis na ta. CCTO gyapon tay Bernis. Bitaw, usbon ko daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini nga tuwa, wa gini personalan. Diris pa naghisgot sa Cebu Update, kami diri sa Cebu Update, wa gimi mamersonal ninyo. Pagbuhat mo og dalaygon kay amo ng pakpakan ug amo ng istoryahan diri nga dalaygon ang inyong buhat. Nidaig naman to katong miaging gabi iba, katong pag inyong clearing dito. Pero pagkasunod gabi nga nakakita kong maulang gyapon, wa mo'y ngipon ang inyong clearing, pasabot ana, ultimo sila napita diha, wan ay respeto ninyo. Ayog pakatulga. Ang traffic operation sa syudad, 24/7 na. 24/7 na. Kabuntag nun, magkuyog ang 5 kasito, magtapok, magtabi, magduwag Mobile Legend. Hindi na maayo. Usay makidate na Itay, usbon ko, daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga higala. Kini ang kuan, nga na lang diri sa akong partner, Engineer Buktot. Kini si Kuya Ikloy diri sa hisgutanan sa Cebu Update nag-ingon. Way yanong tao nga mosusukol sa gobyerno, way yanong tao nga mosubag sa gobyerno kung ang yanong tao kamaong respetaran
sa gobyerno. Usbon ko, why yanong tao nga musukol sa gobyerno kung ang yanong tao kamaong mo respeto sa gobyerno. Daghang salamat kini si Kuya Ikloy diri sa Hisgutanan. Ligunon ang paglaom kay mo abot ng kabuntagon. Sudungong kaanyag nga padulong. Unta mabati mo, unya isinggit. Idalit ning awit sa pinalanggang subo. Kuyog ta manghupong ta karon ang pagpakabana. Uban ta sa kausaban, sudan na nato karon. Walay usang nga mabiyaan kay magtag-usamay na kong gabong. Uban ta sa kausaban, Uban ta sa kausaban, kauswagan, pero ay mahitabo sa tapulan ug banaan. Busa bangon ug bakod kung busa ang imong sakop. Bisdak walay biya ay bayanihan kinibay. Ang kahimsog sa batang subuanon, atong unahon magtanom og mga kahoy alang sa kaugmaon. Kun way tubig, way buhi ang kadubigan kinabuhi. Makabalay ang kabos gusto ng pagantos hanggang sa paglaom karon. Yeah. uban ta sa kausaban, sugdan na nato karon. Walay usang mabiyaan kay matag-usamay na kong gahom. Uban ta sa kausaban,